O ganinyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining sa kaginang nga taga Manduang Minglanelia Cebu. Ang atuman na tampo nagdasangan nga Lelia. akong kaagi. Ako si Lilia. Sa dili pa nako sundan sa pagsaysay ang akong kaagi. Paliho pagtugtog sa awit nga naguluhan. And drama Don't forget presents to remember. Sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining sa kaginang nga taga Manduang Minglanelia Cebu. Ang atuman na tampo nagdasangan nga Lelia. Lilia, unsa man wa kay buhat diha? Wa man ma. Human naman ko panglimpyo. Adto sa suba bi, panglaba sa atong mga bulingon. Ako raw usama? Ay oo, ikaw ra kay na may mga trabahong imong mga igsuon. Ako lang kang apason daykon, wa na koy trabaho. Sige te. Ay, salamat. Kay wala lang tao. Dali ra ko mahuman og labain eh. Hi, Mika! Uy, sorry, nakuyawan de ka. Kinsa mitili makuyawan nimo? Nga ni kalit man lang kag tingog diha. Kinsa day ka? Tawag ka lang ko og menu. May inom na kong tubig eh. Uhaw kayo eh. Unya, nakabantay man ko nga na nagbusagak nga tubig din eh. Maong hapit ko. Muinom ko ha? Inom diha uy. Ano man ang hipaman ka nako nga. Dili man akong tubig. Hulo. Maldita lagi ka. Ganahan ko ni mo da. Unsa day mo ngan? Ambot nimo. Ayay, maldita kay da. Inom na diha uy. Manglaban ako. Abi na kong nakakita kag bugno sa imong pagpanglaba. Kay mugot man kay kagnaw nga ni Pauli. Hapit gid ma. Kay gisapot mo ko tong tawo nga niinom. Gipakuyawan ko niya. Kinsa man totoo na day? Miniuman ko nang niyang panganti. Manguta na pag si pangana ko. Unya, gitug-ana nimo. Wa, uy. Ngano mo man nimo tug-ani sa imong pangan? Bahala siya, uy. Wa lagi ko ni mo apasati. Ay na, nabisi ko day uy. Unya, asa naman tong tao nga imong gikalagutan ha? Ambot ma, uy. Asa to paingon. Ay, basin og namista to dinis ato sa Bohol. Daghan bayag pista dinis ato kon Mayo. Basing magkita og balik ato day. Kay basing mo ato tog bailihan, unya panguyaban ka. Ma, si ate, Sunggan kayo. Na, sige na mo, sige na. Andaman na ninyong lamisa kay mga una ta ining kabuti papan. Hi, Lilia. Oh. Naibuhong ka? Ngano nakaila ko nimo? Nga na di nga, nakailaman ka sa kumpangan. Nangutana mo gusto kong mga amigo gud. Sa'y pangani mo. O ganang gusto mo sa pano ka mahibaw sa kumpangan? Gusto ra magugkong makig-amiga nimo. Kay di ba ako taga dinhi? Taga diin day ka. Taga Cebu gyud ko sa Minglanilla. Gawin sa masagkatingin sa amo sa Bohol? Kuan, kuyog-kuyog ko sa akong mga amigo nga taga dinis Bohol. Nindot magud aniyo ng Bohol kung Mayo kay kada adlaw pista. Namistara day ka din. Oo, namistar ko din eh. Ay, sunod adlaw mo pauli na ko sa Cebu. Mamisita niya ko nimo rin ha. Unsa? Ayaw, uy. Ha? Di ka ganang pamisitahan ka? Ayaw gipag-adto sa amo. Kay na, matigbasan gyud ka sa pinuti sa kong papa. Hait ra ba kayo to? Sige, di lang kumato sa inyo eh. Aw, ako na lang kang atngan din sa suba kung manlaba ka. Bahala ka. Ti, kuyugi ko mga babi. Ngano man? Mahadlo ko. Kinsa may imong kahadlukan? Si Minyo. Minyo? Katong lalaking imong gingon ako? O, ti. Sige na, ti, bauban ko ba, ha? Sa mukhan kitang tawhan na, good. Nakailan na di siya nimo? Oo. Auta naman siya siyang amigo. Kung kinsaya akong pangan. Mao ba? Ha, sige, tuyogan ka. Naara si Minyo, ti, ay. Asa ba? Kanina sa may kahoy, ti, good.
Naay, kaya nagsandig. Gwapo man lagi na. Ha? Di gwapuhan ka, anak, ti. Gwapo maguna good. Di siya paingon din ay. Oh, ha? Hi, Lilia. Kumusta? Huy, kumusta ko no, uy? Imo nang igsoon si Lilia, miga? Oh, Maldita lagi ni siya, no? buutan man guni siya good. Maldita tuod ko. Ganahan sa kong maldita. Unsa? Lil, na may bayili rin gabi eh. Mamaylita ha? Ha? Ako kang kuhaon sa inyo. O, ako sa kang ihatod sa inyo. Sugod na lang din. Kaya sugod na lang. Doon tara. Kuha ni mo. Ito na sugod na. Sugot na lang day, uy. Kaya ikaw na liway Paris unya. Nya kami na ah. Kuhaon kaon niya ha? Sige na lang, uy. Dali na day. Oh, dali na, Lil. Ti, okay na kung gisulob. Ang ngayan, di kasi mo sinina day nga bukad. Gwapa kayo ka. Tena, uy. Ma, pa. Ato na mi, ha? Hindi mag-iat ito ha? Opa. Asa naman itong mukuha ni mo day, Lel? Hambot lang. Pasag dito, uy. Makakunto. Hi, Lilia! Di aras minyo ay. Men, ikaw na rin bahala sa akong manghod ha. Kaya na siya naghuwat na mo diri sa unahan. Sige, ako rin bahala ni Lilia. Sige. Isa mo, pagkagwapa sa yung gisul o biloy. Saba diha, uy. Tana, uy. Ayaw pagsikit na akong hakay. Basig unsa ikasulti sa mga tao. Sige, good. Magpalayo lang ko nimo. Lil, nindot kayong music sa. Ang ano di ay? Manayaw ta na. Sige. You touched my life with your softness in the night. Kalain sa akong gibati nga. Gigunitan ni Min yung akong kamot. Okay na ka? Okay raman. Hand in hand, you and I. Minyo, binihara man tagabalik-balik og sayaw, uy. Pila na ka music ang nahuman. Ganahan mo kung sayo ni Mugod. O di sa ko ganahan mabuhi anti ka kay tingalig na yung Paris ni mga lain. Di ko ganahan. Unsa ka diha? Lil, Unsa man? pwede ko manguyab mo. Pwede man, pero... Pamisita sa amo. Ako karon, iniguman sa baili. Mulaos ko sa inyo ha. Nauli na day mo. Opa. Di anami pa. Pa, ni ade ni kauban. Mayang gabi diha noy, nang Kinsa man ka ha? ako si Minyo. Unsa may tuyo nimo din eh? Kuha noy, manguyab ko ni Lilia. Mao ba? Laos the result. Unsa man? Inudanay gyud ang imong intensyon sa akong anak, ha? Do? O duwa-duwa ra ni? Seryoso ko sa imong anak noy. O kamatuoran na niya, namisita gi ko ni Lilia. Nisugod na lang sab ko nga, ayang pamisitahan pa. Kay lain magud kaayo kun Ulag sa mo. daan ko niya Ulag panguyaman. mo. Mo hilang ka din sa Ulag buhol aron mamisita na ako. Nga. Sige lang. Basta Oh, ipasalig lang gyud nga di mo Ako lang gisugot. Yes! Salamat Lil. Tinuang galing ka. Nga naman, Di ay buwagan ko pinuti na mo. ko ay. Kadaan Mabalik daw ka din sa akong Cebu? gibali. Kanan. Usara ka tigbas, putol ng liog Ay, mo. ano? Sa unsa? Sugod ba ka? Imo din ikong kalimtan ini. Dili, uy. Oh, Ani on Sige na, ayo. Okay. unsa? Hindi pa mo lagi ka. Napunaw man ang kanin ko namin. Hindi ko magkaangay yung mahal ni Papa. Kung tinadalay na kinag-initiwan, huwag kayo ang tabalaan. Dakpa na kagas na niya sa... Oo, basta pala sa Cebu badang ini. Kadali ra sa panahon dong sa. Hawa lang hibaw Nangaminyo ng atong mga anak. Og dagko na usab ang atong mga apo. Mao gid ay. Salamat kaayo dong ha. Sa unsa man.
Bisan tuon og mga tiguang na ta. Wa gihapoy paglupad ang imong kugman nako. Hangtod sa kamatayon ang akong gugma nimo day. Ay, may numdum ko nimo sa una. Strikta kay ka. Wa gihapon magsilbing akong pagastrikta. Kay gahi man sad kaayo ka. Abi ng sudlay, bigay sudlayon ako ng buhok mo. Mao ginay akong ganahan nimo. Kay bisag tiguang na ta. Ay sigihan gihapon ko nimong sudlay. Dahil kung pananglit, mauna kong kauwa ni mo nining kalibutan, ha? Ay, kalimot ka, pinangga, takay ka. Hmm? Hindi ka ninyo tanawon. Oy. Lula, uy. Sweet kayo mo, bisag tiguan na. Ay, ngon ini na ko ka pinangga si Lola ni mo, apo. Ay unsa man. Nakainom na kasi imong tambal dong. O ba na, oy? Sige, mamahuway na ta. Dali mo lalo. Yatod tama sa inyong kwarto. Inday! Apo! La? Ay, ukawa si lolo nimo. Inga nga andam ng iyang gatas. Hola? Ay, salamat in taon sa Ginoo sa grasya sa kinabuhi nga iyang gihatag namo. Hinaot pa unta nga lugwayan pa nimo ang among kinabuhi ni Minyo. Si Lulu! Naunsa man ka si Minyo? Unsa may nahitabo ni lolo nimo? Kapalagay kay si Lulu. Wala maginawa. Ginoo ko. Patay na si Minyo. Minyo! Minyo! Ganong gibiyaan man ko ni mo, Minyo! Gano man! Minyo! Won't believe that you have left me. Tuig 2021, namatay ang akong bana. Karon, igo na lang kong maghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. May mga panahon nga mokalit ng ugto ang akong luha. Kung makabati ko sa mga paborito niyang kanta. Dinhi na lang kutob ug salamat sa pagtagat sa akong dampo. More power sa RMN. Mao kito mga ikalang kaagi ni Lelia nga taga Manduang Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga naguluhan, don't forget to remember me. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ug bus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papel sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagan salamat sa inyong pagpamilya.